Day guys, may hapon yung tanan, so manghugas ko plato kay bago pa humag nakatulog sa akong anak ng gamay. So natulog na siya guys, so dali na tagpanghugas guys kay hinigmata ato masipangay ko amas ko yakin. So buhay inahanap ko guys, samtang matulog dali ta kalihok. So ato nang waswasan guys, so laban hindi ka inahanap, hindi kita mo surrender sa ato ang obligasyon para sa itong pamilya. So dalag lisod ang importante maning kamot ang bago pa nagblaglag, so padayon di ka magsignuna ng may sweldo parihat ang tanan ng bagong content creator. So laban always kay tuhon basta mag-google lang ta. So guys, human na ako sa upan guys, kita na ko meron ako ni hanin ligo ako na. So guys, maglungag na ko guys kay para sayo makakaon kay natay batang gamay. So naatay malungag guys, maglungag pag sayo. So na may kuan gani ha, palit ko bugas balag wala na kwarta basta nakoy malungag. So guys, ako nandito ko sa gawas sa gilis guys. So ato nang gitak ang guys. So ato nang pasigaw ng atong super butin. Char, super butin. Wala na na-edit akong video guys ha. Kamo na gi suportaan napabaka ni butin kay. Wa para batay kapalit og butin kay swindo. Ugdaw na lunis pa. Lunis pa na ugdaw na. So guys, always lang kita magpadayon no kanunay. So mulingkod na ko guys kay relax ako kay sayo pa man ron mga alas 3 pa man. So magre-relax ata kay nikalas 4 magpakaon tas lumbatang gamay. So salamat guys yung paghumagtan sa akong video. Thank you for watching. Wala na edit guys ha. So original lang ni nga kuan jud nako.